Uy, hala. Halagito yung mga green dito nga. Uy. Pop. Uy, nagtago diri. Uy, na pa'y anak. Siya pa'y tiyanak. Oh. Suot pag golden nga helmet. Sorry gang, pero di kini mo kailangan mo dako. Okay. Murag gyapon magdako nimo, mahimor gyapon gang dautan. Sorry, wala ta ka natagaan og chance og bagko. Luwaso na to ni sila kani mga manok, kani mga tupa o da pa nagdalag itlog. Murag bukaw itlog dili ra ba mangawat ra ba ni mga itlog ni mga wakwakan ni. Siyempre muna og ta kay para makuha nato ni mga loot and para ma-verify kung napa di ba mga wakwak diri. Apo unsa man sila nakasulod diri ngit-ngit. Sarado man ni oh. Oh. Kira ka dira orange. Oh. Oh. Ay tingnan lang ako gamibrihan. Kuha tag pala. Ito ni bungkalon diri para makita po makahawa po ta. Pagkausun ka na ako ni sila no. Pagkausun ako. Bungkalan na to ni para mga manok, mga tupa diri makaagi. O malaya na sila. Yes. Salamat. Nakatabang ra jud ko. Mag-run-run ata din ay. Hala. Hapon naman di ay.